Atong susiyon pag-ayo ang tagna bahin sa krus sa Numbers chapter 21. Atong tan-awon ang Numbers chapter 21 verse 4. Gikan sa bukid sa Hor, misubay sila sa dalan padulong sa dagat sa Akaba aron dili sila makalata sa Idumea. Apan ang mga tao gikabsag pailob samtang nagpanaw sila. Verse 5. Og nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Mingon sila, nganong gidalaman ninyo kami gikan sa Ipto nga niining kami ngawan? Inyo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipul-an na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala ug gipamaak ang mga tawo ug daghang mga tawo sa Israel ang nangamatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pag-ampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nag-ampo si Moises alang sa mga tawo. O giingnan sa Ginoo si Moises, paghimog larawan sa bitin nga bronse o gibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Ug ang hipaakag bitin dili mamatay kung makatan-aw niini. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga bronse o gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kun ang hipaakan og bitin mo tan-aw sa bitin nga bronse, dili siya mamatay. Ang bitin nga bronse ba nakaluwas sa mga Israelita? Kung ang bitin nga bronse nagluwas sa mga Israelita, dili ba ang matag panimalay karon maghimo og bitin nga bronse ug mutan-aw niini aron mamaayo kung sila masakiton? Dili gayud kini mahitabo. Kung ang Dios wala mag-ingon, bisan kinsa nga mutan-aw sa bitin nga bronse mabuhi. Mabuhi pa ba sila bisag maghimo sila bitin nga bronse ug mutan-aw niini sa usa ka gatos o usa ka libo ka beses? Unsa ang tinubdan sa gahom nga nag-ayo sa mga Israelita nga napaakan sa malala nga mga bitin tungod sa pulong sa Dios. Bisan kinsa nga mutan-aw sa bitin nga bronse mabuhi, ang mga Israelita nabuhi pinaagi sa pagtan-aw niini. Kini mahimong walay kahulugan ug walay kapuslanan alang kanila nga mutan-aw sa bitin nga bronse sa libuan ka mga higayon kung walay ingon nga pulong gikan sa Dios. Bisan pa ni ana tungod kay ang mga tawo buang-buang kaayo, sila wala mahibalo sa dili makita nga kusog sa Dios. Sila misimba og nag-alagad sa bitin nga bronse sulod sa dul-an sa 1,000 ka tuig nga nagingon, kami naluwas pinaagi sa bitin nga bronse. Atong ablihan ang 2 Kings chapter 18 verse 1. Sa ikatulong tuig sa paghari ni Hosea nga anak ni Ela sa Israel, ang anak ni Ahaz nga si Ezekias misugod paghari sa Juda. Nagpanuigon sa 25 sa pagsugod niya gahari ug naghari sa 29 ka tuig didto sa Jerusalem. Ang iyang inahan mao si Abiha nga anak ni Zacarias. Matarong sa binuhatan at tubangan sa Ginoo sama sa gibuhat ni David nga iyang kagikan. Gipangguba niya ang mga halaran sa mga Dios-Dios, gipamuka niya ang mga haligi o gipamutol ang mga tukon sa larawan ni Asera. Gidugmok niya ang hinimo ni Moises nga halas nga bronse nga ginganlag ni Hustan kay hangtod ni adtong panahon na ang katawan sa Israel nagsunog man og insinso ingon nga halad niini. O kini ang bitin nga bronse nga gihimo ni Moises. Ang panahon ni Ezekias mga 1,000 ka tuig human sa panahon ni Moises. Hangtod ni adto, ang mga Israelita misimba sa bitin nga bronse. Busa unsay gibuhat ni Ezekias? Iya kining gidugmok, ginganlan kinig ni Hustan. Verse 5. Si Ezekias misalig sa Ginoo ang Dios sa Israel. Busa walay hari sa Juda, una man o ulahi kaniya nga sama kaniya. Nagpabilin siyang matinud-anon sa Ginoo, gituman niya ang iyang kasuguan. Giubanan siya kanunay sa Ginoo, busa nagmaoswagon siya. Dili ba maayo nga butang nga iyang giwagtang ang ni Hustan ang bitin nga bronse? Sa bagong kasabutan, giasoy kini ni Jesus nga butang na may kalabutan sa krus. Magpadayon kita sa libro sa John chapter 3 verse 12. Kung dili ka motuo sa akong gisulti kanimo may tungod sa mga butang ni ining kalibutana, unsaon man pagtuo konsultihan ko ikaw may tungod sa mga butang sa langit. Ug wala pay nakasaka sa langit gawas anak sa tao nga nanao gikan sa langit. Sama giisa ni Moises. Unsay ang giisa? Unsang matanga sa bitin ang giisa ni Moises? Kini mao ang bitin nga bronse. Sa mga giisa ni Moises ang bitin nga bronse dito sa kamingawan, busa asa man kinahanglang iisa usab ang anak sa tawo. Ang bitin nga bronse giisa sa usa ka tukon ug si Jesus giisa sa krus. Sa mga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga bronse nga gibutang og tukon, ang anak sa tawo kinahanglan nga iisa usab.
Si Jesus mianay sa yuta 2000 ka tuig na ang milabay o gilansang sa krus. Ang krus ba mismo adunay gahom sa paghimo sa pagpapa sa atong mga sala? Unsa mitubos kanato gikan sa atong mga sala ug naghatag kanato sa grasya sa pagpapa sa sala? Dili ba kini ang bililong dugo ni Hesukristo? Bisan kun ang dugo giula pinaagi sa bisan unsa nga paagi gawa sa krus, ang iyang dugo bililhon. Dili nato kinahanglan ang krus alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Gisalikway sa mga Israelita ang pulong sa Dios. Kung tan-aw ninyo kini, mabuhi kamo. Sila misimba og nagalagad sa bitin nga bronseng nga usa lamang ka instrumento sulod sa kapin sa usa ka libo ka tuig. Unsa ang gisimba sa mga relihiyoso nga mga tawo sa kalibutan karon ubos sa takuban sa bililong dugo ni Hesukristo? Nagsulob sila og krus isip kwintas, gibutang kini sa ibabaw sa simbahan o gikulit kini sa pulpito ug sa bungbong. Pinaagi nini sila nagasimba sa krus. Sa panahon ni Haring Ezekias, sa dihang naamguhan ni Ezekias ang pagsaylo, iyang gidugmok ang bitin nga bronse. Nakadawat siyag dakong pagdaig gikan sa Dios. Ang tanan nga mga buhat sa daang kasabutan usa ka anino. Ang mga panghitabo nga mahitabo sa bagong kasabutan mao ang kamatuoran. Adunay parehas nga korelasyon tali sa mga tawo nga nagsimba sa bitin nga bronse ug sa mga tawo nga nagsimba sa krus. Mao nga gipukaw kita sa Dios pinaagi sa panghitabo sa bitin nga bronse nga sama sa gidugmok ni Haring Ezekias ang bitin nga bronse, ang krus usa ka Dios nga kinahanglang lugmokon.